Hello, mayong gabi mga night watchers. Kumusta ang matag usa? O before na to sugdan ang pulaw sa Ginoo, magampo sa ta. Langit no namang amahan, Lord, daghang kay salamat sa kagabion imong gihatag sa matag usa, Lord. Lord, salamat usab sa imong mga pulong karong kagabion, Ginoo. Lord, amo kang ginaimbitahan nga ikaw magpataliwala sa matag usa, Lord. Kung wala ikaw, Lord, wala kami mahimo. Busa amo kang ginaimbitahan karong kagabion. Salamat Ginoo sa matag usa karon nga naminaw sa imong pulong. Ablihin na usab ang mga una og kasing-kasing para mas masabtan pa ng pag-ayo ang imong mga pulong, Ginoo. Salamat Ginoo, kining tanan akong giampong ipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug usbon ko maayong gabi sa tanan. Karong mangutana ko. Kinsa diri ang nakaagi og grabing kalisod. Grabing problema. Siguro walay taong wala nakaagi og mga kalisod, wala nakaagi og problema gawa sa mga bata, no? Kay ang mga bata bisan unsa pa nakalisod, bisan unsa pa nay problema, malipayon na gihapon na sila. Pero kitang mga hamtong na, di na to malikayan nga bation gyud tagkabalaka, bation tagkahadlok, bation tagkaguol, kung ang uban kay mabot gyud sa punto nga maghikog na sila tungod sa grabing problema sa kinabuhi, no? Apan ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Isaiah 41 verse 10. Ayaw kahadlok kay nagauban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay nagauban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios, lig-onon ug tabangan ko ikaw panalipdan ug luwason. No? Mo nining kagabion do na lang ko'y tulo ka puntos nga i-share sa matag usa. Kung unsaon nato nga malampasan nato ang mga problema. So number 1, dili ta mahadlo kay ubanan ta sa Ginoo. Nga maoy nag-ingon diha sa Isaiah 41 verse 10, ayaw kahadlok kay magauban ako kanimo. So kasagaran manggod sa ato gatuo ta nga kita ray makasulbad sa atong mga problema. Maunang naatay mga problema, abti kay ita mga tagsolusyon, dagan ta sa silingan, dagan ta sa mga tawo, ug ang pinakapait pag yun anak kay magkautang-utang ta nga lampas pag yun sa atong ulo, no? Mao nang dili na gyud nato kalikayan nga magkabangga-bangga gyud ta og pangita kay naghimo man ta og atong kaugalingong problema. Nalimot ta nga naay Ginoo nga atong masangpit. Og naay Ginoo nga magauban kanato sa tanang panahon nga naatay problema. Ug ang panultihon 29 verse 25 nag-ingon, kahadloki ang tawo og maalaot ka. Saligi ang Ginoo og mabulahan ka. Usahay dili po nato masabtan ang atong kaugalingon. Mas mahadlok ta sa tawo kay sakop ta nato ang saad sa Ginoo, no? Ug nagatuman pa unta ta sa saad sa Ginoo, dili gyud unta ta mabalaka. Sama nako, mahadlok mo balibad sa tawo, labi na kung suod kaay nato. Gamiton ta nila sa ilang personal nga mga panginahanglanon, sama sa utang. So unsa may kasamputan nga dili man ta kabalo mo balibad. So mapunta gyud ta sa pagkabalaka. So karon sa may atong nakatunan adtong mga punto ha.
dapat dili ta mahadlok sa tao, no? Dapat mahadlok ta sa Ginoo lamang. Ug ang ikaduhang punto, dapat dili ta mabalaka. Ingon diya sa Filipos 4:6, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Kasagaran man gud sa ato no? Kay madali-dalion ra kaayo ta. Gusto nato nga naadayon, mao nang mabalaka dayon ta og dili nato makabot ang atong gitinguha. Dili makahulat sa timing sa Ginoo. Mao nang tugkan gyud ta og kabalaka, no? Unya og naay mga panalangin nga maabot, dili pag yun ta kabalo nga magpasalamat. Unta nga dili pud na kita, no? Dapat dili na itong batasan nga dili mapasalamaton sa Ginoo. Isip mga Kristohanon, kabalo ta magpasalamat diya sa Ginoo, no? Munang karon dili ta mabalaka, kay pwede man ta mangayo diha sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Dapat kabalo ta muhulat sa timing sa Ginoo. Ug pangayoon ra gyud nato diha sa Ginoo ang tanan natong gikinahanglan. Ug mapasalamat pud ta kanunay sa tanang panahon. Ug ang ikatulo, salig ta sa Ginoo, no? Ingon diya sa Salmo 27 verse 14, salig sa Ginoo lig-unon ang imong kaugalingon, ug ayaw kabalaka salig lamang sa Ginoo. Munang sa panahon nga mabalaka ta, malimot na tang og asa ta musalig. Mas musalig pa ta sa tawo kaysa plano sa Ginoo, no? Mo nang dili gyud kalikayan nga bation gyud tag kahuyang sa atong kinabuhi. Manang atong timan-an nga naisaad ang Ginoo kanato nga dili angay nga mabalaka. Basta mosalig ta kaniya og iyatang panalipdan ug lig-unon sa tanang panahon. Kung kita may pagsalig diha kaniya. Amen? Ug ang Filipos 4:13 nag-ingon, kay may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan, tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Siguro ang uban nakaingon nga dili na makaya ang problema ug mga pagsulay sa kinabuhi. Kasurindero na, maluya na, no? Apa nalimot ta sa gikuptan nato. Naadi ay gahom nga gihatag ni Kristo kanato sa panahon nga kita naa sa problema o kabalaka. Naay gahom nga dili ta mahadlok. Naay gahom nga dili ta mabalaka. Naay gahom nga dili ta maluya. Kaya natong sagubangon ang tanan natong problema tungod kay naatay gahom sa kalig-on. Mao karong kagabion akong gina-encourage ang matag usa nga dili ta mahadlok kay ubanan ta sa Ginoo. Dili ta mabalaka, salig lang ta sa Ginoo sa tanang panahon. Amen? Og mag-ampo ta. Ginoong Dios, labing gamahanan ka sa tanan, ug Dios ka nga tinubdan sa tanang mga butang aning kalibutan. Lord, salamat sa imong pulong karong kagabion
nga nagatudlo kanamo nga dili mi angay nga mahadlok ug dili mi angay nga mabalaka. Ug mosalig ra gyud mi nimo kanimo Ginoo sa tanang panahon ug sa tanang sitwasyon. Salamat Ginoo kining tanan among mga ug kining tanan imong mga pulong nagadala kining kalig-on sa matag usa nga naminaw karong kagabion Ginoo. Salamat Ginoo kining tanan akong gitugyan diha kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.